enjoy Pop Conference. Let's up na tayo one-on-one tournament. Okay. Yo, magingay! Yeah! Okay, introducing dito na ta. Sa akong too. Magingay para kay Flip Bonjon. Hindi na ibigin ay upang ikay paglingkuran, ako'y alipin niyo po ma'am. Mahimbing kang pumikit sa akin, basic ang Sa wala, magingay para kay Lloydski. Yung bitay walang preno, hapit na ang tempo. Mukhang di natitigil, parang traffic lang sa metro. Kung di mo marinig, sasabihin. Okay, aminaw na to. Unang ubanat. Aminaw, ilum lang. Dugo na ta. Lloydski, sa unang round, ilum lang. Yo! Lloydski, go! Nag-practice ka? Kumusta? Pumunta ka ng Puerto, pagod pa. Tanawa ang naong napagod tungod sa sinugba. Puro na lang ba? Alang, sinugbang pantat, sinugbang butiti, puro na lang yun sinugba. Hoy, PG, ayun na ipalata ko. Pero but nga na ako ng yung baba o bomba. So good na ang round 1. Akong kontra, grabe ka Magisa na iwan. Pusa, sa flip-top sa Puerto, si Lloydski ang number 1. Kaning bata, naluhi ko ani, naanod sa sapa. Ako lang maingon sa imo, gaba! Dili ka si Abra, busa, pag kumapildi ka ni Kani, may pa magpalit kag sabon panglaba para ilaba sa bra sa imong mama. Kung mauga, sulubon na sa bra sa imong mama para pagsulog sa bra sa imong mama, mahimo na dahil siya dibra. Time yo! May merong round. Flip Bonjon, go! Dili man ta ni flip top, ay dili man ta ni tula sa Chinese bigong imong gidal bisudlad, pero nganong yani makadini. Usa pa di ko gakaon og tamban. Basin ikaw ra gakaon og tamban, kay imong naong mura na tamban. Kabalo ko imong favorite color kay yellow. Kay tanawan imong ngipon color yellow. Na. Usa pa. Kana mga isda angay na simuha. Kay tanawan imong ngipin murag butiti. Okay, wala to. Time yo! Dalawang banat! Lloydski, ilum lang! Go! Kung ito lang ang makakalaban ko, para lang ako maglaro sa Dota at siya ang aking suki. Tanawagan ng ngipon kapag ang kiki, first blood! Oh, first blood kay mong mama, high blood. Nato man ka ila Bristleback, ikaw nagpatuwad, ikaw nagpalubi. Dili lang siya kawatag bayabas karon kawatan na kaog lubi. Ang taga Puerto, mga gwapo og diwata. Ang taga Bugo, pangit galagat ang mata. Unsa man ninawon sa akong kontra, inaani man ang porma. Flip side, flip topic ko, 1 by 1. Flip topic ko, 1 by 1. Kay matutlan man ang anak ni Superman. Dili ka si Batman. Busa, ikaw rin taga-bukid sa inyo kay kung magdula ka computer games, imong kadula ang Super Bomberman. Time yo! Ikaduhang banat! Flip Bonjon, go! Taga-bugumi. Bisag inani mi, dili mi dangog mata. Di para sa inyo sidla kong mata. Iwang ko, pero kamutanan tabang mo, mga taga-Pirto. Shit. Gamay ko, pero stingin ninyo. Naunami ko, dili ni Julien og Chinese imong gisudlan. Flip top ni dili spirito, usahay pag-alig-alig din mo sunod ka. Matay labios ko sa imo dong. Uta inggit. Makasala ko sa imo sa Lord. Uta. Lord, patawad. Kani akong bata masuklan, makulatahan ako, basi muli ni muilag. Utugan siyang mama.
Time yo, katapusan banat, Lloydski. Go! Oo, ako bata, ikaw tiguwang. Tanawa yang naong kalukalek ni Pukwang. Imong mga bandita, grabe ka mura. Upo gani gamay, mura na kag simura. Uy, bayot, ayo pagpiling talaga. Kabalo ko kung matulog kang karong gabi, imong gabko, darna. Kaning bata, grabe ka bugok. Gipakantag. We are the reason silang ma'am. Gikanta. Just give me a reason. Bisaya version pa. Tagai ko rason. Nganong dili ko ni mo sugton. Bati mo sa kikag naong. Ang among mga sabon, silkag safeguard. Pusa ayo na pagkuan. Sukol sa akong guard kay bahok kay kag guard. Dili ka pasudlon sa mercury drug kay bahok kay jud kag guard. Ayo na pag istorya sa ako basin masumbagan kay kag guard. Time, katapusan banat. Go! Tagan man tag nakapupo, pero anong nanimaw ni puto? Silka nyo sabon. Sus, Mario Josep. Dili na branded ligo. Samo branded amo nga. Inyo na sabon silka. Safeguard amo nga, pero 100% clear germs. Ang ginagiging na ko. Ayaw ko pakinggan sa mga lyrics nimo nga ipamemorize nimo. Ayaw ko gignawa ka na patudlo si mong lula. Ano nagapilapil man ka diri dong? Nga dapat sa imo dito kita sa computer na kuno kambyada. Dito ka taga-taga piso. Kaya na pagbalik din kay maulawan ra ka. Kay dili bagay sa imo mga bata may naot sa kalibutan. Uli na dayon na uli. Ayaw pag-ilak ay pagtukan si mong mama. Secret ra nato ni. Time yo, magingay! Okay, judges. Una ta, pabilang na to, judge. Negative 0. Mayang gabi din sa tanan. Halata kayo nga diri daog kay Lloydski kay wala sa rhyme ang iya dinito. So kinahanglan pa mag-practice. Lloydski. Jugbas di ba yun? DJ nga pala. Halata yapon nga diri kay taas pa rhyme niya diri murarag nga saba. Lloydski. Okay yo, battle between Flip Ponchon versus Lloydski. 2-0 ang boto. Lloydski. Yeah!